Guys, lain usab nga sambingay nga ato ang paghisgutan karon o kini nga sambingay nagisgot kini sa sambingay may tungod sa Kristohanon nga lahi gayud og expectation. Karon panahon na daghan kayong mga Kristohanon nga grabe og expectation sa ilahang ipangayo sa Ginoo na sila bitaw magbuot sa resulta sa ilang pangayoon sa Ginoo ug sadyang mangayo sila nga expect sila nga inaani gyud ang ihatag sa Ginoo. But sa diha nga lahi ang ilahang nakita sa ilang giampo, okay? So nawala ang ilahang trust sa Ginoo, nawala ang ilang pagsalig sa Ginoo. So para mas masabtan nato ning maong sambingay inani ang senaryo sa maong sambingay. Adunay gira sa mga Amerikano o sa mga Hapon, okay? Adunay usa ka sundalo nga nakaikyas tungod sa grabing gira nga nahitabo og ang iyang mga kaubanan gihurot gyud og kamatay, and siya nakaikyas siya og nakatago siya sa usa ka langob. Then kato siya nga sundalo, usa ka Kristohanon to siya, so nagpray siya nga Ginoo siya, Lord, tabangi ko nga makagawas ko og masipti ako sa akong kaaway. So ang iyang kaaway katong mga Hapon nga iyang kaaway nagapangita gyud og kinsa pag itong mga buhi nga mga sundalo. Okay? So nakita niya giun sa pagpatay ang mga kauban ng sundalo nga bisag na nagbuyon na, nangamatay na, apan ipangduslak pagyapon sa mga Hapon. Okay? So samtang nagtago siya sa langob, katong nga area nga iyang nataguan, adunay daghang langob nga gatapat usab. Okay? So naa siya sa ika-8 nga langob. Nagtalaytay ang mga langob pero naa siya nitago sa ika-8. So nadungog niya nga adunay mga tunob sa mga kontra niya mga Hapon nga nagpadulong sa iyaha. Gipang sulod ang mga langob kay basin adunay mga nanago dito nga mga sundalo. So sadyang nakita niya nga hapit na gyud ang iyang nasudlan sudlon sa mga Hapon, nagampo siya sa Ginoo nga, Lord, akong pagampo nga imuhang buliton ang bangag sa langob, imuhang halublakon or imong sumintuon ang lungag sa langob aron dili sila makasulod nga makit-an ko. So samtang nahuman siya ampo, nagpaabot siya sa tubag og nakita niya nga adunay spider or kaning gitawag sa Bisaya og damang nga mi kuan ba kana bang sa baba sa langob naghimo og kanang wave kana bang yang balayan, no, di ba ang damang spider kay mo kuan na siya, mukutay na siya og lawa and then magtuyok-tuyok siya diha. So ang tibok baba sa langob naputos siya sa kanang spider wave. So moto ang nakita niya. So nakaana siya nga, Lord, kung mao ni ang imong tubag, huyang lang kaayo ning spider wave kaning lawa sa damang. So ang akong gipangayo nimo, akong gi-expect nga halublak or breaks o kana bang lig-on gyud nga semento. Pero kaning spider wave dali lang kaayo nang sudlon sa mga kontra nako. So sadyang ang mga kontra niya mga Hapon, iyahanag gyud nga langob, iyahanag yung gitaguan, mao no gisunod nga sudlon. Pagtan-aw sa mga Hapon nga adunay spider web, dunay dama nga nagpuyo, dunay lawa nga nag-ali sa tibok baba sa langob. So nakita sa mga Hapon og naka-decision sila nga dili na lang nila sudlon ang maong langob tungod kay nagpasabot kini nga wala gyud ni tawo sa sulod kay aduna may lawa o damang nga nakaali sa baba sa langob. Okay? Sumuto gibiyaan ang maong langob ug na-safety ang maong sundalo. Praise God, dinhi lang ta kutob sa ato nga sambingay o kani nga sambingay disclaimer lang ta niini. Okay? Dili niya tuwag yun nga story, aduna gyud nag-story niini. So ang ato ang purpose niini para mas masabtan nato ang puntos, okay? Nga sa ato dayong pag-ampo mga kaigsuonan. No? Dili day nato i-expect nga kung unsay nasulod sa atong una-una nga tubag, mao po ni itubag sa Ginoo. Kaya ang gihuna sama sa kasundalo, gahuna-una siyang halublak, naguna-una siyang sumintuhon ang baba sa langob. Apan ang katubagan sa Ginoo is spider wave nga pinakahuyang. Huyang kayo no ang tubag kayong tanga, huyang kayong tubag sa Ginoo. Pero mao to ang pinakalig-on
nga taming sa iya, di ba? Sa dihang nisulod na unta makaaway niya para sudlon ang maong langob, di desisyon nga dili naman sudlon kay tungod sa spider web nga nakaali. So sometimes sa atong kinabuhi, nag-expect ta nga yun ani gud ang pagtubag sa Ginoo, pero ang tubag sa Ginoo lahi. Okay? Kay mas powerful ang tubag sa Ginoo kaysa gi-expect nimo. Muna nga sometimes madala ta sa atong expectation ngayon ani gyud ang tubag sa Ginoo. Do na tay giampo unya nag-expect ta nga mao ni ang mugawas sa atong giampo. Hinumdumi nga ang pulong sa Ginoo nagaingon nga ang hunahuna sa Ginoo lahi sa ato ang hunahuna. Okay? Ang ato ang hunahuna limitado, pero ang hunahuna sa Ginoo dili siya limitado kundi powerful og milagroso ang iyang pamaagi. Tanawa ang spider web, no? Makayuntang huyang kaayo ang tubag sa Ginoo sa pagampo sa mga sundalo. Gipakutayan ra niya og spider web or damang. Pero mautoy gigamit sa Ginoo para dili nasudlon sa mga hapon ang maong langob. Okay? So that's answered prayer sa iyang pagampo. Okay? Sometimes makayunta nga, Lord, unsa man imong tubag, murag huyang man kaayo, murag wa man koy salig sa imong tubag, but mao jud na siya tubag sa Ginoo. Sometimes ang ato ang ginahuna dili mo'y matuman, dili mo'y makita nato. Muna nga salig sa Ginoo, kung unsa may imong giampo sa Ginoo, apan lahi ang tubag, lahi ang imong nakita sa imong giampo, mao nay tubag sa Ginoo. Muna kung unsa man ang gihatag, unsa may nakita nimo nga lahi sa imong gi-expect, pasalamati ang Ginoo. Kay kung katong imong gi-expect mao pud toy makita nimo, adunay posibilidad nga malayo ka sa Ginoo. Pero praise God, naay gi-expect, naay wala nimo gi-expect nga maoy itubag sa Ginoo, pero mo'y gipakita sa Ginoo para ma-appreciate nimo nga ang Ginoo grabe ka milagroso o grabe ka gamhanan sa iyang pamaagi. Tanawa, nagampo ang sundalo og bricks o hollow block or semento. So makayunta nga kusgan na gyud kanang dili na gyud masulod tungod sa kalig-on sa semento. But spider web makayunta nga unsa guni spider web nga makita ra man sa sulod. But maotoy gigamit sa Ginoo. So bot pasabot ang Dios milagroso kayo sa iyang pamaagi. Kay baski na makayuntang huyang mangyud ang spider web o lawa sa damang, pero mo yang gigamit na mga protektaran o matubag ang pagampo sa mga sundalo. Okay? So wala ako kabalo kung unsay imong giampo. Wala ako kabalo unsay imong gipangayo sa Ginoo. Pero ingnon ti ka nga dun ako'y nabal-an nga ang tubag sa Ginoo dili mao sa imong gi-expect sa imong gipangayo. Muna nga kung nakita nimo nga imong gipangayo nag-expect ka nga inana ang pagtubag sa Ginoo nya wala, pasalamati ang imong nakita nga lahi sa imong gi-expect. Okay? Kay limitado atong una-una, pero ang atong Dios milagroso sa iyang pamaagi, sa iyang pagtubag sa atoa. Okay? Ug ang tanan nga ihatag sa Ginoo sa atoa, tanan nga tubag sa Ginoo sa atoa para sa atoa ng kapakanan, para sa atoa ng safety, para sa atoang comfort, para na sa atoa, para muila taniya nga siya gyud ay gamhanan og milagroso sa iyang mga pamaagi. Okay? So dinhilang takutob sa atong sambingay. Kung bago pa kaninga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe and para ma-notify ka sa mga next natong mga video upload. Okay? Daghan ta mga sambingay nga aton upload dira sa ubos. Doon na patay kami nga mga sambingay. So kada gabi aduna kita usa ka bug sambingay nga ma-upload unya daghan pa kay ta mga sambingay mahitungod sa Kristohanon. Okay? So aduna tay mga videos about pud sa 7 last word. Kung usa ka sa nangita og videos about sa 7 last word, especially nagkaming na nga tuang gitawag og Holy Week, o aduna tay gitawag og 7 last word. So aduna tay mga videos sa ubos, paki-scroll up lang sa atong mga videos ug pili lang sa mga videos natay mga explanation, natay topical sermon, expository sermon o textual sermon. Aduna tay daily devotional sa atong live. Aduna po tay live worship and live Bible study. So ikaw lang ang bahala kung usa imo ang pagapilion. Okay? Naapo kay pangutana, naapo tay mga videos about sa mga pangutana nga sagad ipangutana sa mga Kristohanan. Okay? So dinhi lang ta kutob. Next video na po ta kita-kita. God bless. Glory to God. Siya mapasidunggan. Amen.